Han, mulakas ako, ha? Sige, amping, Han, ha. Pasalamat gihapon ko kay bisag sige tag away, nagdugay gihapon ta. Mao gani, Han, pero pasensya na kay sa akong mga sala, Han, ha. Pero di naman na masaban. Pagdali, Han, ha, ayaw pagdugay. Love, pasalamat ko ba nga ikaw akong nauyab. Wala na problema, love. Uy, kabalo ba ka nga love kay tika sa katanan no. Mao jud akong ganahan sa imo, love ba. Unya, love, asa man taron? Dal-on ta ka dito sa unahan, love. Unya, Han, muna na ko. Hoy! Ngano na ka dire? Hoy, ngano man? Magbuot ka? Bigatla ra ba kay ang bayana ka? Pag-sure diha, basig ikaw may bigatla. Uy, dam, tarong-tarungan ang baba nimo ha, dini nga ni akong uyab ba. Huy, relax lang ba? Kay madunggan ta sa itong mga silingan, oh. Mga marites ba kay nadagko? Uy! Sa iyo nag-away, uy! Mads, dali, Mads! Asa man, Mads? Tuwar dumazo na nag-away, dumazo! Relax lang diyan. Sa'yo pag isa buntag, mangitan, makagaway. Alangan, makasapot kay ng bayhana. Na, naunsa naman na sila, uy. Sige na mag-away. Uy, dam, tarong-tarungan ang baba nimo ha. Ta, magmartes na ta! Uy, Brad, ay tudlo-tudlo akong asawa. Basig may kan ka ba? Sige daw, testingi daw. Tanawa, Mads! Bandita dyan na bayaan na, Mads! Sa badya, sayo pas buntag na pud ka dire. Unsa man, magmarites na pud ka? Mahirap niya! Parehara mo ato! Hoy, ate, pag-sure diha kanarang bayhana o ay kog damaya. Ah, parehara mo duha, uy! Pili! Basig nakalimot ka, ha? Dugay na ra ba kay ko naglagot nimo? Relax lang ba? Kabalo biya ka nga dugay na may wala ana. Alang, atik-atik man nag-agi dire para magpapansin nimo. Hoy, kana na lang pud imong bana. Lamya na kagwapo sa akong bana. Sige, pag-away mo diha! He, gwapo bitaw, pero ara ra ba nimong hilak-hilak sa unang ako gipili? Kay mas gwapa pa ko nimo. Gwapa lagi kayo ka, pero biyaan gyapon ka na imong bana kay perti nimong damaka. Hilom diya! Labaw ra ba ka? Piling limpyo kayo di man kay kakapanilig ka imong tugkaran. Uy, dam, pagtarong diha ka klaro ang hinlo amo tukaran. Grabe ni mga baba ni mga babayhanan niyo! Mura maglubot sa manok! Paghilom diya, basig iapil ta karon. Otro pug ka, di mi ka kabalo manglaba. Nasuya lang ka, kay ikaw may palabhon sa imong bana, kay nawong mga ikaglabandira. Nge, ikaw na lang pud kasuyaan. Bisag ingani ra na akong asawa, dam, pinangga kay nako ni. Unsa man ay gusto nimo? Oh, ngita na po gagaway. Nga naman ay, isog na ka? Isog giday ka, ha? Oh, asa man ka? Kuya! Oh, biyaan na niyo. Tuwara, gisulong na! Ha, tuo kag di ti kasuklan? Asa man ka? Ay pagkapilapil. Na, pagbugnog yun maayo ron. Diha na makita, Mads, kung kinsa isog sa ilaha. Love, Uy, Brad, ay na lang pag-apil-apil. Pasagdai lang na sila. Isog jud kay ka ha? Babe, grabe jud kamalitan nimong asawa, babe. Uy, Mas maayo noon, babe. Para kita lang duha. Medyo ni ganahan ako sa imo, babe. Ah. Tay sa Mads, tay sa Mads! Nga naman, Mads! Tuwara, oh! Uyab po di ay sila!